pagkakaroon atong paminawan ang ikatambag ni Ate Will alang sa atong letter sender. Yes, maayong hapon kanimo Lolo. So, murag kung ano, kining problema gyapon ang iyang giatubang sa iyang karelasyon. So, naana siya present nga uyab Ate Jane. So, nahigugma na siya and then mukalit lang og pakita nimo ning kuan na siya. Murag vintage. Karaan na kay grabe 10 years. Oh. So, ay pa nagpakita nga no kaha. So, naay mga reason ana siguro niya Lolo nga dapat imo pod sigurong hibaluon Ate Gino kay imposible nga sakalit lang siya mapakita sa imo. And then depende na siya pwede man mo sa ako lang Ate Gino tigaan niya panahon pag pamati ang mga explanation not no dili ingon nga meaning ni nga makig-uli siya kung dili iya lang hibaluon o iya lang sutaon kung unsay mga reason and then pwede maka dili niya mo adto sa mga exclusive mga kuano places kundi padtuas sa inyong balay ato mo mag-istorya. Lain ba kung ma-imagine ang mga yog closure kay mao na trending karon no. Mga yog closure pero murag lain man ang na-close. Lagi lain ang na-close. So paglikay isip no delikadisa na naman kay kuan karon ka relasyon nga lain so niabot ang imong ex nga mo paki kuan lang siya no pag makikita sa imo kay makig-istorya. So, sa ako, okay ra, tiga mo siya panahon. Pero, paadto siya sa inyong balay. Pamati siya. Dili sa ingon nga, nakig-istorya ka, kay makig-uli ka sa iya. Kung dili, pamation mo kung unsa ang insakto nga rason. Oo. So, lagi, kung pwede, daghan mang pamaagi. Oo. Daghan pong pamaagi sa kanang mo confess siya or unsa lain siguro ang tuyo daw ingon ni Chip so unsa daw ingon ni Chip lain ang tuyo so sa ako imong ko anan siya no nga kintahay imo siyang entertainon so makasala na pud ka sa imong ningon ka nga makasala ka sa imong uyab so nganong makasala man Ate Jane kung walay purpose nga dautan oo mao daw sa mga pangutana yes so imong kuanon imong tan-awon kung unsa ang imong unsang gibuhat nimo sa iya sa niya sa imo kay ni sayonan kag kalit-kalitan kalag kawala and then mo kalit ra pog pakita murag kuan siya anytime nga gustuhon lang sa iya lang gustuhon nga mo pakita sa imo apan og sa amo lang duha ni Ate Jean diri sa feelings on air no nga depend sa imo sa imo lang ng option kung makikita ka sa iya apan sa amo murag dili na siguro no time for kuan na lang siya ayaw na siya hatagig panahon past mo nagingon ni Ate Jean no past is past so nangagi naman so ayaw na pakikita ikabasin mo balik og kuan mo ignite ang inyong mga di ba. So, paglikay na lang. So, ayaw na siya pangita, ayaw na lang siya kuan ano, ayaw na entertain na nga kamo lang duha. Kung pwede pod magkita siya uban sa imong imong bagong ka-feeling karon oy. Bagong ka-feeling Ate Jean. Bagong ka-feeling. Yes. So, iyahang imong dadon kamo. Pwede nimo siya. Kuan lang Ate Jean no for closure man ka ang gipangita. So, with sa iyang kuan bag-o nga present nimo nga karelasyon so dad makigaatuba nga siya. Kay dili man sab maayo nga naapoy kanang medyo kaning murag murag kuan man pug ka Ate Jane murag dili pug sabi di pug ka mahilot mahilo na kung naay tao nga nagkuan sa imo kanang medyo naay tuyo sa imo labi na naapa kay gusto nga di ba gusto eager siya nga makahibalo so dada ang imong bag-ong kuan kamo tulo ang mag-istorya kay aron magkapamati animo and then maka-advise pod ang imong karelasyon nga bag-o kung unsa so mga ka-feelings na adi ay Ate Jane na ay mga pito nga rason why exes kuno come back to you. So, na adi ay kinanagi di ay sana all mag-comeback. Sana all mo-comeback di ay Ate Jane. Naagyo di ay na siya. So, nga mga rason. Number 1, they are looking for an ego boost. No? Uy, ego boost. Ego boost. So, nagpasabot
nga mo kuan lang siya na, sa imo magbalita kung unsa iyang mga achievement sa life nga malipayon na siya karon or Uy, murag ipamukha sa kanang imo. ipamukha sa imo nga medyo inana nga Murag ipamukha sa imo nga nawala kay ani na noon ko. na improve na ko daghan kog development sa Sa akong kita ato sarili and then ikaw ang nakita labi medyo ang imong feeling pud nga medyo ubos ka kanang sa iya so kanang naghawid paghapon ka sa inyong duha. so murag mo feel pug ka ate Jen o frustration no? So Bakit ka nananakit ati we? na di ay so number 2 they want a shoulder to cry on. So kung whatever ang iyang present pod nga kuan experience diha sa iyahang na namang gini mga love life pod nga mga bag-o. So unsa iyang mga failure ato gusto pod niya nga bati pod sa imo nga inana unsa iyang mga emotional nga na-experience sa iyang bag-o nga pag iyang kinabuhi didto sa Pekas or sa inyang newfound pud nga mga karelasyon. So inana di ay so number 3 the rebound relationship made them miss you. Oy, unsa ka ni Ate Jean? Rebound relationship. So nag-ingon nga not being emotionally held from the breakup. So dili pa di ay wala da siya pa na wa pa siya naka-move on sa iyang pagbiya sa imuha ampot nganong nibiya man pud ni kanimo lolo nga inaana man no nga magtigbalik pa man dai siya amo balik so kasagaran ni inaana dai Ate Jen nga wala pa naka-move on so nabitaw inaana no makita na to nga nagbulag naman ni sila na nganong mag-istorya magbalik pa mag-istorya pa man di ba inaana na mo dai na ang Murag na ako nadumduman. Makatawa ko Ate Jean kay na kay nadumduman. Nakadumdum ko sa mga utang. Yes. So number 4, they want to be friends with you. So ina po inana nga mobalik sa imuha makig friends lang. So no string attached na. Ayun. So no and then emotional connection wala na ana. Naaday na ingana. Oh, nagitay gihapon. Nga sa inyong mga kuan no nga kaagi sa una or sa inyong connection so inyo nang iputol so stay as friends na lang so number 5 they have changed and or they are serious if you have so kuan ay kuno kanang na-change ang iyang una-una nga mas kinahanglan kaniya so inaana no nga mas na-realize. Na-realize niya so they may feel kuan ko no they feel back ang iyang kuan na iyang kung gusto siya mo balik sa imo kay na siya gipangita nga naara sa imo ha Wala sa na ina bagtan sa uban. wala niya nakita sa uban so number 6 mo ni kuyaw Ate Jane mostly pagbantay lolo kay naingon diri they want XX so mora na iyang gibalikan oo so inana magbantay sa mga ka-ex Mo na kung pasabot ka ganina Ate Will nga gusto closure Yes. pero lain nang na-close. Dili mo na bantayan no sa mga babae nga makigkuan balik pag entertain sa mga exes kay mura na ilang tumong naapoy mga inaana pero dili pud tanan no. So number 7, they really truly want you back. So kana inana no mo na kining 7 ka rason mo naa sulod ni ini ang atong pagabantayan kay labi na kung inaana nga sitwasyon kang lulo nga nikalit lag kawala hindi mo balik so di na pud na rason Ate Jean nga makig istorya kay they want you kuan ko no truly want you back so unsa pa yang gikinahanglan nga unsa may ang gibuhat sa 10 years nga wala nakikita sa imo lulo Makatawa ko sa linya. Unsa may gibuhat niya sulod sa 10 years. yeah Nagtanga ara nga ikaw gipasagdahan nasakitan or kuan and then wa kaniya uli wa ka pakitai wa ka bisag text na lang wala nagparamdam and then karon mo kalit lang hinuog pakita sa imo nga naa na kay bagong kaplag so inaana huna ag maayo lulo basta kay ang ako nga ikasulti sa imo utang lang sa imo huna kining 7 reasons why exes come back Yun. so diha ka magbasi kay aron kuan ka no safe ka sa imong
life karon dili na ka masakitan pag-usab. So mora tayo ko ikasulti kang Lolo Ate Chen. Yun, daghang salamat Ate Will, no? Kagana sa mga kuan ni Ate Will, sa mga gi-share niya nga mga pwede nimo gamit nga hint or idea unsaon nimo pag-decide sa mga ingan nino mga tao nga dugay nang ingon pa dugay nang namatay sa imong panumduman no yan Namatay apa ni dalik. namatay hindi natuloy ni balik sa imo makaingon ta bitaw no nga nabanhaw or nangalag Oo. among something yan Yes, nagparamdam og oo. balik di ba makakwanta na nga mga linyaan sa mga patay pero karon gamit na pud na sa mga sa mga relationships nga mga nagparamdam kanang mga nag-ghost din ha ano pero maayo na lang siguro ng mga nag-ghost at ibili kay pila ra ka weeks months or siguro a year pero nga nilagi nga 10 years medyo maubitong nakatawa ko ganina sa pangutanan ni mga unsa gibuhat niya sulod sa 10 years oo managingon no nga oo importante ang closure sa usa ka relasyon labi na kung inga nilagi nga klase nga pagka split pa nagbulag nga wala klaro as in kalit lang siya gawala normal nga mangayo ka og rason normal nga magwonder ka asa man siya normal nga i-question nimo imong kaugalingon unsa may akong nabuhat unsa may akong pagkulang unsa may sayop nako nganong ingani kalit-kalit raman butang tana siya valid reason pero dili pod siguro ingon nga kanang may katungod na pod siya nga ihang ka ipabilin ka nga hanging samtang siya na ay iyang valid rason pero if ever pananglitan ibutang ta na disgrasya or unsa baka na coma or whatsoever nga mga pwede nimo maisipan nga valid reasons for 10 years nga wala siya nga nagparamdam sa imuha posible oo butang ta valid pero ang ako magud dinha is the fact ra nga wala man lang bisan pa mga kaila man lang ninyo mga common friends ninyo nga makakuan sa kuan ba no sa iyang sitwasyon or walay nag-initiate nga magpaabot sa imuha isip ka relasyon ka isip a girlfriend ka imposible pod siguro at will nga wala gi makaingon nga bisag usa man lang nga nakabalita nga ingana ang nahitabo sa iyaha nga para dili ka ingon nga masubraan og kabalaka pero sa pagkakaroon nga nagpakita siya nagparamdam siya unya makig istorya siguro posible oo butang nato mag-explain siya or unsa man galing ang iyang pinaka-motibo ang ako lang is siguro ati wala akong atake sa atong letter sender karon is mga pangutana Yes. oo kung makikita ka ibutang ta naka-decide na ka nga makikita ka aware ka nga sala na nimo sa imong boyfriend karon kana lang dili nimo pagpahibalo sa iyaha kung unsa imong plano labi na regarding na sa imong ex no sa imong past usa na sa mga sala nga murag naglimod ka sa iyaha sakit na sa iyang part oo what if sa imo mahitabo nga na no mga pangutana ibali nato sa imo kaya ba nimo unya ang ikaduha nako nga pangutana if makikita ka og dayon sa iyaha sure ba ka nga lig-on na ka nga whatever man ang mamahimo niyang rason makamao ka mong barog sa imong nahimo nga desisyon what if makikita ka sa iyaha unya nagpaluoy-luoy unya madala ra pud ka gipasakitan nimo ang usa kuan ba no dili man sa ingon nga bias ba or sa midinhi pero ang ako lang is kinahanglan lang nimo ma-identify sa imong kaugalingon kung naabagyod kay lig-on nga baruganan para mo atubang sa imong ex og magpabilin sa imong present karon posible man good nga di net umulikayan kay bisan ikaw at makuan na mo dinhi mapiho na mo dinhi nga interesado pa ka or naa pa kay pagbati siguro lang sa pagkakaroon makaingon ka nga okay na ka sa imong karelasyon tungod kay 10 years as in totally wala gyud siya nagparamdam sa imuha dali ra baya sultion nga naka-move on na ka nga dawat na nimo ang panghitabo pero the moment nga magpakita sa imuha ang tawo nga nakahatag sa imong kasakit nakahatag sa imo og kalisod dinha pa nimo mahibaw-an kung sigurado na 100% na bagyod ka nga naka-move on. So kana lang siguro ang mga pangutana nga kinahanglan nimong isusihon sa imong kaugalingon kung magpadayon ka pakikita sa iya. Sa na-mention na ni Ate Will ka ganina sa sinugdanan no. Naay daghang pamaagi para
makabaton ka og closure sa imong past nga karelasyon. Pero kung inga na makikita unya exclusive unya ambot lang no, dili sa nga nag-overthink me diri pero parang gano'n na nga. Lisod ba ya ano mauuso karon. Unya wala ka kasayod nga naa na siya lain nga obligasyon, nakikita ka sa iya ha na balik ka lumoy ang imong pagbati sa iya ha. So duha na mo nga nakasala. Dili lang siya nga nakasala sa iyang pamilya, nakasala pud ka sa iyang pamilya, nakasala pud ka sa imong present nga boyfriend karon no. So siguro ingon pa sa na-mention natin Will, timbang-timbang nga kung unsa ka kalig-on na sa pagdawat sa desisyon nga iyang pakikita or sa imong giapas nga closure na mga naay closure nga dili na kinahanglan na magkita pa sa naman mga pagpahibalo nga ayaw na siguro og hulata kay mga something nga na naay nahitabo unya pasiga masakitan ra ka mga something nga na ba no isip matawag pud nato nga pagrespeto sa imong pagbati. So, maura to ang akong huna-huna sa atong letter sender karon no. O karon akong i-share ang atong napili nga quote for the day nga gikan sa Pinterest. Gi-quote ni Sylvester McNirt. Ingon diri closure happens right after you accept that letting go and moving on is more important than projecting a fantasy of how the relationship could have been. Tinuod. Yes. Mo nagiingon na to no, nga dili na sometimes gyud nga kung gusto gyud nimo og closure ang kinahanglan ra gyud is sirahan na ni imong pertahan no. Dili na ingon na kay Yes, kung di na makatunta abrehan. makatunta nga magdawat nga ang pagbuhi o pag-move on is importante pa kaysa sa pag-imagine pagpantas siya nato nga unsa ka to kung giing adto nagyud mga butang nga bisag unsaon nato og paningkamot dili na gyud mabalik pa sa previous gyud nga kung unsa siya may ipugos man nato pagbalik pero ma-feel nato nga something may lamat na naanay gyud sa mad nga bisan unsaon nato og tambal bisan unsaon nato og likay mabalik og kay nga so mga feelings ba ito atong napili nga quote for the day karon atong paminawon ang Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa Genesis 8:10-12. Nag-ingon diri therefore Sarah laughed within herself, saying, after I am waxed old shall I have pleasure, my Lord, being old also. So, sa gamay lang na akong nasabtan, Ate Jane, about aning atong Bible verse for that. Karon nga, kining diligid na to kalikayan nga naatay mga kanang kapaitan nga atong mga heartbreaks, atong ma-experience sa kinabuhi tungod sa mga failed promises atong kinabuhi. Apan sa about nga kanang natay pagduha-duha natay kanang may nga to see is to believe na murag imposible nga mahitabo sa imong kinabuhi. Nga di ka magtuo pa apan kung ang Dios na di ay maghimo ani walay imposible sa Ginoo kung ihatag niya sa atoa. So mangayo lang ta mga ka-feelings no, ask and you will receive. So trust in Him. So di magpakawala sa paglaom. Yun. Daghang salamat Ate Will sa imong Bible verse. O congratulations. Wala namang gyud igong oras aron di kapadayon kini atong programa magdungog-dungog na pud kita og mga adlaw uban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate Jean atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.